Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimus, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Panyang? Oh. Uy. Kalimpian ang tanaon sa susapayag. O ang akong kasunis, ginabhan na. Panyang? Di ako sa likod sa payag. Rinan, dali diri. Oh. Ngano na ka diha? Unsay Tanawa, naghimo ko garden palibot sa payag. Ninutrabang tanawon, Rinan, ha? Oh. Kini mga buwak na akong gitanom, ako nagikuha dito sa dapin sa sapa. O kini mga bagon nga nagkatay-katay sa ibabaw. Mga bagon kini sa panyawan. Ang epektibong tambal sa mga sakit. Dili ba laing tan-ahon ang palibot? Oh. Renan, nganong gitutukan ko nimo? Ingon ana. Wa ka ba makauyon sa kong gibuhat? Bati ba, ha? Renan? Wa ka ba makauyon sa kong gibuhat? Nasuko ka ba?
nakahimo ka ini nga ikaw ra? Oh. Wa kay kauban nga nanguha ini mga bagon sa panyawan? Og ini mga buwak? Wa ko'y kauban. Ako nang usa. Nasamad manggani ko sa dihang nagkuha ko sa mga bagon sa panyawan. Kay lisod man, mikatkat pa man ko sa kahoy nga gilatayan ini. Nasamad ka? Oo, pero gamay ra noon. Wa ni kaso. Ang importante nga, napurma gid ako ang garden ini sa likod sa payag. Pero, kung wa ka makauyon, di lang ko rin ipadayon. Ako ning gupon. Ayaw ko pa. Nakauyon ko. Nindot kang tanawon. Oh. Ha? Nindot kang tanawon ng mga ihas nga mga buwak. Nga gipandungan sa mga bagong sa panyawan. Dasig kang tanawon. Salamat ka nakauyon ka. Og di na pa ko'y laing giandam para nimo. Dali, Ha? dali. Unsa naman? Basta, dali lang. May ihatag ko nimo. Dali sa tupayag. Sige, kaon. Nanabaw ko ganahan ka ini. Ato ni doon. Imo na bahin, oh. Apali? Oh, apali. Ako ning nakautan dito sa may sapa. Miturok lang tingali nig iya diha. Tambok kay kunod. Og may kinakong pagkaluto. Dili hilaw, dili sadlata. Kamao naman ko. Mo kaon sa bagay ni? Sa una, dili ko mukaon ini. Pero karon, pagtilaw na ako, lami man day kaayo. Sige na, kaon na. Ato ning hotdog na. O sige, hutun tani. Ganahan kay ko ning apali. Ay, hala, Ma'am Caroline. Nagsuka-suka naman sad ka. Baho diha ng luna. Ay paduolay ko, magsuka ko si mambaho. Ludon ko si mambaho. Unsa? Oy, parehas man na. Ako sad sa una, ludon sad ko sa imong baho. Leche ka. Ay kung bugal-bugal ha. Baho diha. Palayo, kay musukay ko sa imong baho kung muduol ka. Ngiga. Onya kay parehas man ta. Kinsa may una mo palayo ini nga parehas man tang giluod na to. Bawa lagi. Bawa. Oh, Caroline. Noon sa man mo? Ma'am Esper, ambot na unsa ming duha. Kung magtinan-away mi, ludon man ming duha, makasuka man mi. Ay, gani pag hinanggaw diha, lunan na. Doon ay gibati ka na si Caroline. Gusto ka katya. Naglain na sa akong kabuhi. Permi kong kasukaon. Kinahanglan nga ato kini maklaro, Caroline. Muadto kitag doktor, aron atong masiguro kung tinuod bagyong mabdos ka. Ma'am, ako ma'am, unya ako sa mabdos masad ko nga way nang hilabot nako. May puruhan bang mumabdos ang usa ka babay nga sama nako nga tiguwang na unya wa pagyud ko hilabte. Sama diha, oy. Ayaw pagsigig hinanggaw diha, luna. Nahalala, pangandam, magkuyog ta. Atong ipa-check up si Caroline. Arinan, gipustan ti kag sutan og kanon o. Imo ning baon, inig adto nimo sa katubahan. Magbaon ko? Kinahanglan magbahon ka. Aron kung gutumon ka, mudiretso ka nalagkaon, di ka na molis inyo. Di ba kasagaran sa mga saop, magbahon man para paniod to? Basta ikaw, kinahanglang magbahon sad ka. Ayaw ka pala ka. Basta ani ka matug, andaman ti kag bahon kada adto, kada tambong nimo sa trabaho. Dili na nimo ang imbuhaton. Wa kay obligasyon aron atimanon ko. Kalipay na ko nga silbihan ka, Rinan. Panyang, Basta ayaw pagpalipad, ako ning gusto. Kada tambong nimo sa trabaho, mag-andam kog baon para nimo, aron makakaon ka sa tanang oras nga gutomon ka.
Pinako ka man ay nagbaon. Oo, ka man. nagbawad na lang. Oh. Aron, di na ko muulig pa ni Udto. Natural magdaginot ka. Kay dili naman ka ulit tao. Minyuno naman ka. Oh, Pero nga nung daginot man ka nga dato na imong umabot asawa ba? Dato ko na si Ma'am Caroline ko. Dato ko na si Ma'am Caroline. Ano magani kang bangka na mo pirmi kay sa di madugay. Ay sundiro naman ka. Pero nga nung dahon man saging nang iputo si Ma'am Baon. Muna ipabaon na ni Ma'am Caroline mo. Saman. di man si Ma'am Caroline ang nagputos kong baon. Wa na ko mag-atuan sa syunda. Oy. Dakong balita! Uy, si Luna. Dakong balita! Tinuod good nga mabdos ang ubaabot nimong asawa. May anak na mo si Ma'am Caroline. Nanluna. Unsay buot may pasabot? Dito, Miss Doktor, gahapon. Gabi na gani ming nauli. Among gipa-check up si Ma'am Caroline. Kinagsigig suka-suka. Og ang doktor mismo ang misulti. Mabdos si Caroline. May umaabot ka na yung anak. Amahan ka na gyud rinan. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang kuminis? Gusto mo bang magkaroon ng kutis celebrity? Lahat ng gusto mo, pwedeng magkatotoo. Zed Celebrity Kojic Soap, a combination of papaya extract which moisturizes your skin, goat's milk which prevents fine lines and wrinkles for a younger-looking skin, kojic acid extract that lightens up your skin day in and day out. Zed Celebrity Kojic Soap. Kutis Celebrity, pwedeng pwede. Di nagyod ka makalikay rin na. Mahibaw kung wa kay gugmaan ng Caroline. Pero wa ka na mahems. Kay mabdos naman gyud siya. Imo man gyud ng anak ang naa sa iyang sabakan. Mauna na. Resulta na na. Imo man gyud gihilabtan. Milihay unta ka. Kay wa man ka kay gustoan ng babayhan na. Nagpabantang manoon ka. Naigo noon si Ma'am Caroline. Maminyo noon kag dili oras rinan. Wa ka na mahimo. Emong anak ka nang gisabak ni Ma'am Caroline. O ako ng apo. O di ko musugot nga emong pasagdan ka ng bata. Itabangi ko. Wa ko'y gugman ni Caroline. Wa ko'y gugman niya. Ang emong obligasyon sa bata mo yung na. Unsa ka mong tao na Kung wa kay gugma ni Ma'am Caroline, ang emong anak, saman. Wa sa kay gugmas bata. Hupo-hupo mo dayon. Wa ka na ikalikayan, oy. Naanak ka na rinan. Ubisagun sa pagbuhaton mo. Doon na ka na ikakuhan. Dili ni mo mahimuli ka yan. Rinan, kabus lang ta. Huwag mo rin na atong ikaposigarbo. Mga responsable tang tao. Muna mo na nga. Mahimo tang responsableng tao. Huwag dili ta mo sa likway, sa bisang, sa obligasyon. Nga isangon na to. Usahan na muna do. Pagkasli si Ma'am Caroline, dawata siya nga imong asawa kay nagsabak siya sa inyong anak. Asa naman sad ka? Mula ka urobo dayon. Rinan!
nagsabak si Caroline sa mong anak. Pero bisag ko sa ano kong nauna. Huwag ko may numdum gamay nahitabo na mo. Bisag kubog ko. Pero imposibleng di ko magkamat kun. Bisag gamay. Di may tabong malimot ko sa tanan. Sabay ko buhaton. Kung tinuod ka kong anak ang iyang gisabak. Kasi may tabo sa bata. Naglibog ko. Naglibog. Kapipos ko buhaton. Ang tanan palos uyon nga kung pagkaslan si Ma'am Caroline. Bisig si tatay, masuko kung dili ko magpagkasal. Oh, uy. Uwan. Nag-uwan naman eh. May nalang gani. Nangrot ako kipos ang tanan akong gilabhan. Una nakapundat ang uwan. Kakusog ining uwan na. Ang karasulis na rin nga akong gilabhan. Nabasag yung kamay. Pero mao ka rin niya. Ako ning ilain paghayay. Si Renan, hain ka siya ron. Dili kitingali siya makaanhi kay kusog man ang uwan. Dili pa ka muto ning among payat mo. Dahon sa bulira man ang giatot ni Renan ini. Uy, Panyang. Renan! Nanay man lagi ka! Kabasa ni mo! Sige, talikod. Lapuhan kong imong likod. Katong imong t-shirt akong gilabahan, uga naman to. Wa to mabasa sa uwan, pag-ilis. Ang karasunis, basa-basa to kamay, pero may mo to nimong gamiton. Natrapuhan na ta ka. Sige na, pag-ilis tayo nuko ka. Aron di ka panuhuton. Kadiyot ha, akong kuhaon. Manihapon na lang ta. Dugay patingaling mo tuang ning uwana. Kaon na, aron makapahuway kag sayo. Nauwanan ra ba ka? Rinan? Rinan, ay una pagkatug. Bangon una. Mangaon una ta. Kay... Rinan? Kainit ni mo. Init kay ka. Gihilantan ka, Rinan. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka nato sa maayo kabubuton sa said marketing.